Mga paps na karon diri sa May Ayala sa Cafe Laguna ay order akong boss akong gipaabot mga paps. Magwata ka dali mga paps kay wa pa ma-ready ang gi-order. Ang usa mo inana mga paps di ka ni sa Leonas. So ako mong pagkitan mga paps. Mga nimes niya mga paps. Tunawa. Okay kayo. Minga pa kayo mga paps. Wa pa kayo customer. We. Daghan pa kayo mga bakante nga mga lingkuranan mga paps. Nako doon diri lapit sa mga paps sa ni Tirasas sa Ayala. Cafe Laguna na may order good mga kung gihuwat mga paps. Gamay pagid kayo ang mga tao diri sa Ayala mga paps. Mingaw pa kayo. Pero karong taod-taod na yung mga paps, daghan na yung mga tao. Sayo pamangod mga paps, mga 9:30 pamangod mga paps. O nga mingaw pa kayo, o pa kayo mga tao sa sud sa Ayala. Bao nga kung ganahan mong magpainit sa iyong tiyan mga paps, ari na mo diri sa may Cafe Laguna. Magpahayahay ta kadali mga paps. Pabugnaw ta ba? Gamay pa mga customer. Gusto mo mari napay bakante diri mga paps? Daghan pa bakante diri sa gawas. Pwede sa nyo dadon niyo ang mga minahal sa kinabuhi mga paps. Yung uyab. Pwede na nyo dadon diri mga paps. Dako kay lugar diri mga paps. Ari mo diri magpainit sa yung mga tiyan. Kapi mo diri mga paps. Okay na mga paps na ang order sa Kuambo. So mulakaw na to mga paps. Ato naghapon dito sa gawas ang order sa Kuambo. Ato na ipahimotang dito sa sakyanan. Muna siya. Muna siya mga paps. So let's go mga paps. So nanta sa sakyanan mga paps. So larga na ta mga paps.